Karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Umo ka man, ayaw pagbuot. May mo bang sultihan ko nimo? Kung nahay ng kwarto sa ibabaw nga kwarto ni Luis? Dali. Sunod na ako. Oh, Ay, ako na lang able. sige na. Dali na. Utsay ato? Mahimo mo apply pagkakatabang. Sa to? Mga play kagatabang lula. Namas tiguan mo magaling kang lula pasing. Ay, hilom na dag. Bugalong ay. Muto mo yun ang imong pagkaway batasan na. Maluing taon mo, kaming duwa sa akong apong lalaki ang mga pilay. Maayo man kong manglimpyo ang akong apo. Maayo sa mga hardiniso kay agriculture man ang iyang kurso. Ikaw lula ba? Murag ka matino naman tingin ka. Simba ko. Pilay na rin yung mga po. 22 anyos, Dudong. Ako ka na anong yung mga po. Murag dawat na. Pero ikaw, murag dodohaan pa. Dodohaan kamay. Dodohaan kamay. Isa ba bisita? Mga play abat. Abat ay bay. Mga blebat! Si Manang, mga play ko na siya tiglimpyo. Ang iyang apo, hardinero. Sige, dawat na mo manang. Balik lang mo ugma ha. Aron makasugod na ka sa paglimpyo din sa bahay. Kaya pa ni mo nang. Sige, kaya pa na. Ay, kabala ka. Tabangan sa kanamo ni Nadine sa paglimpyo ni sa Wait, bahay. tapang. Wait, tapang. Sige, tabangan na to na siya. O niya, ang imong apo na bahala sa din sa gawas. Salamat, kintang kayo'y dahil. Utan kayo ikaw. Salamat. Manang. Hindi siya. Hindi kagabat. Kagabat sa. Kuha nga maputuli ang lawas. Saba, uy, madungkan ka na pa, oh. Di mo siya dumatong, bay. Matiguan ng dito. Mura magaling dito gadaog si libre ni Lola. Hoy, ayaw na dag. Wad yung kay tahod na mo mga tiguang da. Ni tahod ko ni mo, Lola. Ni Tahod tahod ka ko ni karon. mo. Tahod lagi ko ni mo. Naluoy lang ko ninyo. Ang angay ninyo, no? Hindi lagi mo trabaho. Mauna gid na. Pero ganahan pa mo trabaho sa Manang ding. Patiran Ato na siya pasagdan. Mao din ni kwarto ni Luis. Gikan sa pagkakatabang niya. Nahimo gid siya dato. Kung normal pa untong tao si Luis. Malipahin kay tingali ni. Pero, ngano sa paman kaungo akong di mahal. Luis, ano bisan asa ko? Ikaw magyaw kong may nagduman. Luis, mahimo ba? Makita na ako bisan sa dam ko lang. Kagimingaw na kay ko nimo. Luis, pakita na ako sa dam ko. Please. Hayag na kamay sa gawas.
Ako amplihan ng bintana aron makasud ang hangin. Bugnaw gid kay ang hangin sa kawas. Naa naman din nagbugwal og yuta sa hardin sa luyo. Dili na ako maklaro ang naon sa lalaki. Kaya nagtalikod siya. Niyan na ding hardinero. Gusto, magpatabang ko niyang alsa sa estatwa. Hain ng mga hardinero. Wala naman siya din sa hardin. Pero, di na naman gito siya mangguda ganina. Nganawa man siya din karon. Hain magika siya. Huwag siya din Manang? Pasaylo ako nga nadugay ko. Ay, Ngita pamanggod ko sa akong apo. Ha? Kay madungan unta miong anhi. di naman imong apo. Pero, kahit mong nawa sa kong pagkanaog din Unsa, miyon na di ay ang banagang dako din Di naging siya ganina, Manang. Pero ganawa naman siya din karon. Tuwa na siya tingali to sayang higalang tiguang. Ha? May higalang tiguang si Noel. Kanunay na siyang muadto. Mao ba? Pasag di lang, kaya ko lang apasun unya. Aron tiwaso niya, king hardin. Manang, kung maabot ang imo apo, patuaw niya sa sudha. Magigsulti ko niya. Ako sa ipabalin niya ang statua. Ako ipabalin din niya sa gawas. Oh, ma'am. Ay, Manang, tawag lang kong tinay. O, basta gusto ko magkisulti si mo apo. Paliw kong pangita niya. Sige na lang, pangitaan ng imo apo. Oy, dahil tinay, akong pangitaon. Ano kang kalit maninawa ang iyong apo din Tanawon ako ang estatwa kung asa siya angin ibutang. Christina, unsa man, ako bagyod ikaw? Ano parehas mong itagnaw? Oy, tinay. Ganugutang nakisulti man kanya ng estatwa ni mo. Ha? Tigali ba yung itang mutubag na ni mo na may dangat? Aw, may noon kumutubag din ako la. Buda! Unsa nalabag ka naman tingali bataa ka? Unsa gay sunod di mong plano, ha? Unsa bagyon? Ato lagi ati manunin akong bahay din niya sa bungtod la. Oy, tinay, dili ta mahimo magdugay din, Ibaligya na lang, Unsa? Pero, kabilin man ni Luis Lula. Iya man ikibilin ako. Ay, o lagi. Pero kining tanang butang nga iyang gibilin ni mo. Maoy mo pahinomdom ni mo niya. Nag-uulog kay kung nagtanaw ni mo, tinay. Oy, wala kong katawa-katawa. Kiat mo noon kay kasauna, pero karon kalit lang kag seryoso. Unsa mo na ako pagkatawa la? Ang nagkuul man ko. Mauna. Nag-uol ka tungod ni Luis. Busa, mangita kag paaging malimtan ni mo siya. Taguin ang estatwa nga parehas ni mong daong. La!
gusto si Lola Pasing Baytinay. Kung mag-uol ka nga, magunahon na kang Luis. Tungod ining mga butang nga iyang gibili nimo. Pamaligyan ni. Bisan pag ako ni pamalikya ding, di gihapon ko balimot ni Luis. Mag-uol gihapon ko magkunauna niya. Bay, ito, sige gilak ba yun? Ako kayo magkasapa ni Lola ni nga, sige kagilak diya. Pawon sa manini mo. Ang magkahilang magyong ko. Ayaw lagi pataas kang kuol. Sige, kugusun di ka. Kugusun di ka. Ang saon lagi na ako. Nadiliman madas ako kagol nga pinimang ko magkahinumdum ni Luis. Ano ba yan? Abuna na tong statua. Oh, sama. Ayaw na. Ako na ipabali ni Noel Sardin. Ito si Noel. Ang apo ni Manang. Oh, nakita na mo? Wa pa. Kaya gipangita pa siya ni Manang. Inday! Inday! Ay, Manang. Hay naman ang imo apo. Iyabag manindawhan na. Kaya umastorya. Mi pauli ko no siya kay naglain ang iyang tiyan. Oh, gigutom tingali Manang. Ay, sagdi lang. Ako siyang inon nga mo report ni mo, ugma. Kanino tanahon sa mga suka sa syudad. Oh, di aman di ay ka sa may bintana. La? Nindot man di kayong tanahon ng mga suka sa syudad nga nakidlap-kidlap, no? Oh, mulang. Murag ni ata sa ibabaw sa palasyo. Unya, nagtanaw ta sa atong mga sakop sa ubos. Nindot man sa daaning dato ta sa? Mas nindot kit ko niya si Luis. Astra, ay, Osto na ana, ha? Ayaw na lagi paghuna-huna niya. Ipaon sa malaki ni mula. Pabisan asa ko mulingi. Si Luis magyo ako makita. Gusto manggani ko magdamgo ko niya. Ayaw lagi padahan ni anang imong gibating kagool. Mas may pagbumalik na lang tas atong payag aron malimot ka ni Luis. May nagtikaw-tikaw naman sa garden. Akong sasiyon. Basin ko na ang apo na naiminang. May trabaho na. Sa'yo di kayo siya mitunga. Ay, naalagyan siya sa hardin. Nagtalikod siya. Kinahalwa pa bali na ako niya isa to ni Christina diya sa tunga sa hardin. May buntag. Ikaw ba si Noel? Oh, uy. Good morning, ma'am. Yes, ako, ma'am. Ako si Noel. Ikaw? Yes, ako, ma'am. O, sa gusto mo akong buhato din sa imong hardin, ma'am.